Karong Hulyo 27 na, ipahigayon sa Simbahang Katoliko sa Sugbo ang Thanksgiving Mass isip pasalamat human ilha sa Roma si Bishop Teofilo Camumot nga usa na ka venerable. Ani ang report. Gibanabana ni Reverend Mother Luila Grace Buscato, Mother Superior sa Daughters of Santa Teresa nga gikan sa 4 ngadto sa 5,000 ka mga tawo ang gipaabot nga motambong sa kalihukan. Gipahibaw ni Mother Superior nga si Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, samtang si Arsobispo si Palma ang mobasa sa promulgation sa pagka-venerable ni Camumot. Subay nini higpit nga seguridad ang ibatuman tungod kay abagan ang Carcar City Police Station sa mga pulis sa silingang mga lungsod. Samtang dili mahulagway ang kalipay ni Arsobispo sa Sugbo si Palma tungod kay ang pag-ila kang Camumot isip venerable usaman kagrasya sa Dios nga angayan ikalipay sa simbahan sa Sugbo. Lorenzo Ruiz and and Pedro Carosod, mga lay. Mga kung mag-venerable, mag-blessed si Teofilo Camumot, makingon kita na naghanman nga huli nga mga bispo. Samtang hulagway ni Monsignor Joseph Tan, Archdiocesan Media Liaison Officer, ang opisyal nga paghulagway sa Dicastery for the Causes of Saints kung unsa nga matang sa pagkaobispo si Camumot. A life of simplicity, iyang distinctive nga pastoral humility, even refusing the privileges related to his office and his love for the poor. Si Father Mar Balili, Vice Postulator sa Causes of Archbishop Camumot, nga dungan sa Dinner for a Cause ilusad usab ang ikatulong biography sa obispo nga aprobado sa Vatican. The biography is the 3rd chapter of the Positio that made the declaration of Archbishop Teofilo Camumot as venerable. Subay nini daghan pang himuon ang Daughters of Santa Teresa nga gitukod ni Archbishop Camumot sama sa pagkuha sa mga relikiyas nga mga butang nga gamit kaniadto silang founder. Ako pa rin masukat na sa ganung Archbishop para maulit kita ang ring, no? Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.